Okay na? O, sige, hadapit ang room ni tata. Ito ko balo ba? Tapos hadapit, hinay-hinay lang, hadapit. Ito ko balo ang room tata. Kani-kani? Sige, unahan pa kamay. Ano ko balo ni kamay? Hello, good morning guys. Welcome to another vlog today na sa gawas. Sa gawas kay akong estudyante. Nawag siya, naano siya sa Pikas Balay. So maglakaw ta pa doon dito no. Kay last time ihang gingon sa kuha is we're going to give up the room nga to sa Pikas nga kato among ginabangan. Nga amo ang ginastayhan, kuyog siya kay sabi ni kay ano ba mahal na ang bayad. So now ato siyang makikita si kuya nabilin ko pa dugay kayo hinay kayo mulihok. So biyaan na to mag-hike lang ta. So ano guys, so then hita ayan, so you can see daghan gapon siyang tao sa gawas na mga furniture shop ay siya. So I wish I can show you guys. And anyways, ganina ako ang day para ganina pag nagmatami 5:30 in the morning, tapos nag-pray, tapos after nag-jog na po, nag-walking ko 10,000 steps. After walking wala ko nagluto, sila na nagluto, tapos karon pahay na. So indot kaya ako ang nagpamas-mas pa ko sa dihang and nawag nga naman day sila mo. So let's see and talk to him. So we're almost there guys. Tabok lang ta din ha sa karsada din ha nato ang isa ka apartment. So doon ra jud kay siya sa sakong isa ka apartment, which is very convenient unta. Kaso lang it's still green pa siya. Wala natin na mag-red. So nag-red na, let's go. I miss you so much. You get your book? New phone? No, old phone. Just the new cover. Where's mommy? Where is your mom? My mom. What does your mom say? Daghan kayang sanina. So, mali mo, plansya ba? Wala gini yung second house daily. Arrange lang na ako. Okay. Oh. Okay. Ang short. Sige-asang lang padulong. Murag ning gamay man siya akong tan-awaan. Dako ba niya sanina, te? Akong paminaw kay mura siya na slim. Dugayan po ko, kita ko siya. Naslimuang na. Ang bata. Namok na niyang mama. Naa siya jacket. Pero kaniyang jacket guys, wala niyang ginagamit. Kaya nga no, di man siya tugnawan. Iyang mga friends kay sige jacket everyday. Siya, wa. Kamukiko man kay nga bata. Good. Di na makakausa man. I wanna stay with you. May ganito gotan siya. But my mom said no. One night, siya pa stay din niya? Yep. Human na tag pang guys, pang-arrange tapos ako aning hinduan ning kaning siya niya. Naghan kaning madulaan din sa bata. Kay ko. Nakakita ko kanang kasi tawag sa tuan sa una. Kanang taklaan ba? Plastic balloon. Plastic balloon. Taklaan. Saan naman hindi man mo gawas?
Daghan na na. Oy, Hindi, gamay kayong buslot. Atong buslutan dako kay para ang gawa siya. So, nana siya. Di ba sa tuwa kay ano lang man to, kanang gamay kay ito nga stick. Kani kay hastang dako ah. Ana. Nasa ano niya ni gipalit pag ato niya ang UK. Napo na tingala ko ba na ba nani sa UK no? Tapos ato man ang ano ano to sa di ba ya ginaana-ana niya? Ana-ana. Ilan na to kaunon kay basin. Ikaw. Sige, ready. Buslot. Ginani sa una ang dulaan nato, ginataklaan nato. Ana. Ay, di ba? Duli yabi. Nasa may buslot. Dulaan sa bata ako ng dula. Nay, luta ay. Alam mo na siya ga, ano. Ah, namin nani, wala no. Good morning! It is May 8. Yakong interrupt pa eh. Kasama pa eh. Unsa? Okay, May 8 na guys. Tapos ganina, ni nga tumi sa ano, nakapalit mi og Dorian nga tag 80 baht ang kilo. Kay, last time mo nakita is 100, 130. Tapos, nakita dyan may 80 baht per kilo guys. I wish na napa may makita more soon na tag 50 per kilo. But anyways, let's go and check it. Ooh, they're in. Dapat sa Dorian is bulan. Tara siya guys. Hello guys. Ooh. Quick guys. Dyan lang ba hindi kakain ito Ning? Ikaw din. Hindi siya ano Ning. Ning. Ayan. Halan. Nasayop siya. Ayan, na-slice ang liso. Sige, naraman ito. Sobra oh. Sige guys. Sige guys, mga ano ta. Yes, hello guys. Grabe, mapapagkamata na ako. Naanuhan ko sa tawag ni Namo. Nawag siya nga ingon siya nga ang car na ana daw diri nag-atang atbang sa among school na among school oh. Hindi kay wala man mi laing car. Nag-hike mi padong dere. Kaliwat pa jud ko sa kong mask. Alright, so nanata sa car na ako'y passenger. Wala to mi og teacher. Go. Mag-signal Sige, ko. sige. Oh, dili na. Okay, ka na. Ipanguna sa sila ha. Tanaw ka na pero sa ano. Sige, sige. Go. Hinahinay lang. Hinahinay lang, hinahinay Go lang. nga hinahinay ba? Alalay lang, alalay. Then, Pwede tama na. na yung bakante, mo signal ka. Oh, kadap na. Signal ka man yun. Sige, hindi ako nagpapagod. Careful dia sa no. Tung Sunda lang yung box, kanilang sunda. Kasunod, importante nga nakasunod sa pirmi dili. di ka mo kawat ba? Sunda lang sa box. Dito mo ano ba din dito? 2 lanes lang din dito.
Tapos aspik-aspik sila. So, nagpalit mi og Dorian. Pakita ya. Ang Dorian. Nagpalit mi og Dorian. Kaya ang i-surprise kay Rowelyn. Ang trunks na niya. Okay. Sige niya. Nag-figure out pa mi kung sa tong mga trunks dira. Anyways, so, hapit namin abot sa place ako igagap. Sa feeling kay ko, feeler kay ko nga driver. Na ako yung mga teachers, kaya siya, si Kuya Alan, si Kuya Harvey, akong teachers. Ayan guys. So, makalin niya to ang hinulman nga car. Okay na. Sige, harapit ang room ni tata. Ito ko balo ba? Tapos harapit, hinahinay lang, harapit. Ito ko balo ang room ni tata. Kani. Sige, unahan pa kami. Ano ko balo ni siya? Nakaabot namin. Happy New Year! Nakaabot ni guys. Ang mga atong regalo. Asa man tayo? Success! Success Okay. Praise and praise. Park, sana to. Nga, thank you Lord nga nabot ni safe. Salamat kay Ginoo. Kabalik sa amin nga Ginoo nga safe gyapon Ginoo Lord kanang sa luglaw man sa super amen. Dili kaya sa teacher? Yes, naman siya sa Cantararo. Nag-drive siya. Ano siya, girl? Ano siya, tar? Ano yung mga balay-tar? Sa Lord, si Chloe. Hello. Dihigam, diriya ay. Hi. Hello Welcome. mga guys. Hello mga guys, hello mga tours. Mga tulengges. Mga tulengges. Oh. O, diba? Pag-practice sa park. Ako pa niyo, Pajero ka ng green. Halagaan sa sakyan basta bago ang driver. Woo! Bigyan niyo, uli police. Wala siya yung police guys, kaya nakaano sila. Wala ba sila yung license? Yung license besh. Man siya, start from Ubon siya ka-drive? Wow! Ikan din sa school niya. Dito lang butang sa kanan. Dito sa school? Maayo na kayo siya mag-drive guys. Driver ba niya siya van sa Chuk? Sa Chuk sa una. Ano na sila mo? Chuk. Teacher Lian. Ah. The white cars is at school. Go now. Bye. Dali siya. Ano sila mo? Puro na yan. Teacher Lian. The white car is at school. Abigyan na ako bingkuyog sinamo. Abigyan na mumari siya. Yudi! Hindi man siya matulog din sa mga karon. Kanais karon? Huwag man yan. Siguro. Naka-play ni, wala. Naka-play ni siya ya. Kaya ako siyang video. Wala. Maayo na siya mag-park. Balay na iya. Ayan! Nakabalo na siya mag-park. So, ang next ani, mupalit na siya og car. Cariton! Hindi niya panawag ko siya lang. Naipin sa... Altis. Paras ka tata... Ay, gaga man eh. Para ka tiga gani? Sunod, ako na po yung mag-drive, guys. Adto mi og Bangkok. Tagpan. Kuman. Ubon? Oh, sunod na eh. Maglisod ko balik diri. Si, tanawa ang driver. Init kayo, no? Karon na jugod ka extra na ano siya. Guys, naabot namin surprise.
Araya, oh. Grabe kaayo sila guys. Mag-pancake unta ko ay. Ubaltin akong gamiton. Unsa kay unsa kay kanang itsura. Pwede ka di chiflan ng baltin? Ano yung kuha sa tranggo? Dira oh. Aha man day ang kuan kay gani ha break. Nanula mo kadumdum. Oh, iwan niyo bro. Iwan niyo siya. Tanawag ka tiyo niya. Kuya, nakita na nilang break. Tanawa ang imong regalo. Susil kay mong di ha. Ako dito. Oh, chani lang. Chani lang amo ah. Sabi ra mi. Thank you kayo. 91. Nanawag si namo natulog pa mi. kilo ani. 130. 130 pagabot Ang chani may tag 80. Kani kay mongtong 130. Wala ka special, mong to wala di sa Pinas. Wala sa Pinas ang mongtong. 130. Mayaman. 180 ni. 180 na isa ka na. Ha? Be, Lahay kayo. Ara o baking. pamasahe pa. Pamasahe pa biya. Alis ulit sa mo oy. Magbuhat ako. Di kay mo lakaw ni kay si Alan na di. Na-delivery si Kuya Alan. Dala na lang ako diri ako. Oh, nagdala ng bread. Yung misis ano? Pan. Star bread. Gusto yung star bread. Uy, Sarap na lang. kaya. Ada ba si Darling oh? Dili na siya girahan? Dili kay kahit pa man Gabriel. Ipresa ni mga dibuak ni Jud. Mo ni Dr. Ro. Di na mo magulat-hulat o gano'n ba? Di na mo Manguli namin no. grab ba? Correct. Grab ba? Amo ang ano oh. Sa plaza ya. Among ride. Kaayo. Budak din ang puntahan na bro. Humanawig bisita. Humanawig bisita mga 5 minutes. Sakay ako. Mga 5 minutes nga bisita. Yes guys, let's driving again. For the first time nakaabot ko direct drive sa balay ni Rowilin. Okay. Acting mo. Thank you. Salamat. Ito sa mita. Okay. Tats. Lagi ito ba? Unya na. Sa next month. Sa next month. Sa next Sure. month. Sa next month. Bye na, bye. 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 Documentary bro. Manong. Landem. Nakabalik na mi guys. Nakabalik na mi sa muang lungga. Nakabalik naman sa mong balay. Tanawa ni mga babayi. Nagdula sila. So thank you so much for following and see you on my next vlog. Bye bye. God bless. Pray for everyone. I mean, pray each other. Don't forget to pray for each other. Bye bye.